Pati kayo pre, grab ang pasahero ba? Pero tingol lupa. Unsa nga kato ko ah? Pero lahi pa ato pre. Kumusta kasi Mr. Lim no nakapamasahero ba kato siya gapon? Ambot lang, kaya ako binakauna sa tuwag lakaw no. Ah, basta ako pre. Naka-check out mo kung isa ka chika gapon. Goods na kay ko. Na, unsa na lang ako nga ako may nakauna nakadagan. Ay sa, tulam na yung amaw oh. Mao ganino, gatino-tino sa turnohanan ba unya? Wala man na motor. Buang na, ato na to ta. Ganino, sige ta. Mr. Lim! Ano naman kasi turnohan nga wala kay motor? Aunsa naman ka, asa naman itong ipanghambog ni mga Rusi Classic? Ayaw ko ingnaog. Giembargo na sa kumpanya. Ah, Pataka ra nang yawit ang baba ni mo gimbargo sa kumpanya nga. Ako apang gipapahuway pre. pahuway si mong mata, basi wag gyud pang gasolina. Wa man ay paggasolina. Loko mo sa kuha ba? Kita mo anay sa kalibo. Nakapamasayro ko gahapon do. Sa kalibong gipliti sa ako. Galas go na pakyawan ba? Pila ko pre murag nakargahan ng mga simento. Pataka naman kasi nako siguro. Dili we, sina ko nga simento. Oo gani. Kamu totchar kay mo importante nakakwarta ko nya kamo. Naplitihan mo. Ah, galas go bahalag wala replitihan basta ang chika na apirme. Ana napunan si chika pre ni undang na ko ana kay di ko mo tuo. Igo ra mo gipangwartanan na di na mainyo. Di mainyo. Tanawa ha. Learn, watch and listen. Dam! Hi! Sa pamasayro ni mo ni nakuha pre. Ay, siyempre, ang sa bandi ay Putik ka may sa mukhi ka. Asa ta mang laag ron? Wow! Lag chicken, tanitso. Dali na. go aggressive mong kaibay. Nya, imo pre asa man? Relax. Abubo. Ababa! Abubo. Abubo ang bayhanan ni Patol sa imuha. Awa dia, pagdaan ka na ko ron. Karon. Lagta. Tara. Lagta skis ko. Tos. Kumpiyansa rin kayo mo sa kuha no. Tawagon pa na kuha ha. Ani Max, unsa man imong gitawag manok? Ay kumpiyansa. Manok nga puting paa ni. Uy, tuara siya. Oh, di ba? Puting pa ha. Manok judi ay. Manok na pula. Surtiha sa laki. Pero ang babae, Murag nasunugan og fish pan. Pa ni mo ha. Oh, galas ka uwa kayo ni madam ba? Unsa man, tana? Namasahiro na ka? Galas gumamasahiro nga. Wala man ni motor dam. Bitaw pre, asa di mong motor pre? so ayaw na mo kabalaka diha. Di na ninyo problema. Akuan na na. Saman, tara na. Tara. Sulag na mo. Kasi babaho niya yung pasahero. Hala, may pidikab sa unahan. Ay, nagmagpidikab sila. Awa. Muna itong sakyan. Oh, dako ang service ay. Para luag ka. Gimbargo na gyud sa kumpanya. Maunang nangarkila na lang siya. Ay sakto kini luag para daghan tag may hapitan. Basta ikaw na bahala sa kuha. Sige, sakay na. Manlakaw na ta. Let's go, baby. Asa matapit? Napay hapit ng tara sa pito. Di asa unahan? Lagi ana. Sige, mo bulugan sa kuha. Diri ara ka, sure ka? Abot na ko ani kay na ko adtuon. Sige, look out ra ko diri. Siya, mato na ko. Ay pagdugay ha. Oh, lagi. Balik ra dayon. Nakakuha na jud kog kanding. Ang dami na ng service kay mulakaw na ta. Galas go. Tulo ka kanding naman ang gidala sa amaw. Galas go. Asa man kagikan ani mga kanding niya? Tra. Tara na. Larga na ta.